Hello pa parts. Daghang salamat nakita gyapon ta karon. Kumusta naman? Kumusta na ka? Hinaot nga ang imong mga damgo matuman no. Usahay ang kanang atong mga damgo kinahanglan nga dunay kapital, dunay kwarta para mahimo nga matuman. So kinahanglan nga dunay jud tay mga sources of income nga ato ang ginasaligan para mahimo nga matinod atong damgo. Like sa ko gusto ko mahimo nga chess grandmaster, so lisod siya mahimo kung problema ang kwarta kung problema ang kwarta kay ngano kinahanglan man ka anang maglarga-larga, kinahanglan ka nga mo practice og tarong. Tapos kung wala kay kanang mga income nga wala kay oras ba agi sa pagpangita nimong income, lisod di mo mahimo. So kinahanglan nga himuon nato is ato sang iuna nang ko ang problema sa kwarta. Once masulbad na ang problema sa kwarta sa atong kaugalingon, muna pud to nga pwede na nato mahimo atong mga damgo, pwede na ta makatabang pud sa uban nga mahimo nila kay mahimo naman tang kuan kanang example nila nga paunsa ta nahimo nga malambuon agi sa atong mga ginabuhat. So inala lang pag-duplicate. So daghang salamat pa parts, og hinaut ko nga ang mga grasya, dugang pangbubo pang grasya sa inyong tanang mga paparts nato. Maayong adlaw.